Gipunton ni Vaccine Czar ug NTF against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang kamahinungdanon sa pagsulod sa Pilipinas sa usa ka tripartite agreement alang sa COVID-19 vaccine. Mupirma na karong adlaw ang gobyerno sa kasabutan sa kumpanyang AstraZeneca alang sa pagpalit og 2 million doses sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Gikan sa mga donasyon sa pribadong sektora, gawas pa kini sa 20 million doses nga ginatarget nga paliton sa samang manufacturer nga punduhan sa gobyerno. Gibaruga ni Galvez nga sa maong paagi, makasiguro na og supply sa bakuna ang nasod ug mas mulig-unsab ang relasyon sa gobyerno ug mga pribadong sektora.